guys. J Pizza House. Kapit sa tadre. Ayun! Kaya po! Pizza. Nasaan na, sir? Ang umitit na adala. J Pizza. Alright guys, tsada kayo dire ito. Dire rin siya located sa Barangay Luna. J Pizza. So mag-proceed ako sa akong road trip karon. Madto ko Barangay Tambubuan gikan sa Barangay Luna. Dire sa Claveria, Misamis. Alright, let's go. Malapyan ang Daro and Country Park. Nakasadya Cafe. Dire guys, right turn ta. This is Barangay Tambubuan, and dire po dagion ang Divine Mercy Shrine dire sa Claveria. Siya simentado diri sa uno. Karon tsada na kayo. Daro. Kanina sa left.
matog Divine Mercy guys. Okay. Gamay ra akong towel karon.
guys. Alright guys, nibalik na ako. Rough road na dito unahan. Medyo di na makaya sa akong sakyanan dito. So mauro to. Balik lang ta. Pakita ta mo otro sa view. Pabalik. Tara. Uphill siya, uphill. Adang yung nasa akong right guys. Guys, pagkita ta mo otro sa Daro ha. Basig nanay bago karon sa Daro. Pagkita ta mo kay muunong ko kadjud dia.
Alright, nara guys oh. Iapit ko diri sa daro. Ano siya? Nakoy video diri sa una. Kung gusto mo mutan-aw, paki-check lang sa akong videos. Daro diri sa Tambubuan, Daro Country Park. Diri located sa Tambubuan. Balik na ta. Dalan. Let's go. Sir, thank you. Thank you. It's sarap. Guys, ano guys? What the? Wow. Paglakaw na ko, wala pa yung fags. Pagbalik, fags naman. Time check, it's 3:50 in the afternoon. Naradya ako. So,